Naigsoon padayon ta sa ka dokumento nga the Holy See nga gikan gini sa opisina sa Papa nga mabasa na to dinhi nga nga usa ka encyclical ni Pope Pius XI nga giluhan og Mortalium Animos nga mao gini ang mga iyang gisulat sa page 4 mabasa na to nga nag-ingon diri nga, but in reality beneath these enticing words and blandishments lies hide a most grave error by which the foundations of the Catholic faith are completely destroyed. Tinuod gini mga reality ni mga nga destroyed na gyud ron ang kuan ang mga pagtulunan sa simbahan na guba na gyud nya. Kining dokumentuha maestro na kung gibasa makita gyud ninyo nga unsay buhat sa mga kadagkuan sa simbahan nga makita gyud nga dili gyud sila Katoliko, kaya ang ilang mga buhat susama man gyud sa mga Protestante. Kaya ang gigamit sa mga Protestante nga pag-ulo-ulo sa mga tao kwarta kani giululuhan ang mga Katoliko sa misa nga ilang gibinisaya haruin masabtan ya. Klaro gini may suon nga kaning misa karong bag-o nga gibinisaya or gibinindes dili gini tinuod nga misa kanang pare nga nagatubang sa lamisa. Ang tinuod nga misa kana yung pare nga natubang sa altar mo na nadani lang gyud ang mga Katoliko tungod kay gibinisaya, pero wala gini siya magsubay sa pagtulunan sa simbahan o kanang misa nga nagsaulog sa paghandong sa kasakit ni Kristo diha sa cross. Wala gini siya magsunod magsuon.